Well, ganiha. Ay, actually, nagplano may mga toog. Good shepherd banawa. Hala. Uy. Din siya gikan. Hi guys, it's now day 2 sa Local World Youth Day. O kay wala man ma-apil, magid mi ma-apil sa event kay sa mga kakulian. Sa mga kakulian nga dili mabangbang. Sa mo bato na lang maglabang-labang mi sa mga congregational sites, saka mo i-check ilang mga activities ngadto. Then karon usually ang day 2 is more on workshops, seminars, unsa pay lain. Nadi ko kauban si Roslyn. Basta sa mga pagkitan nga mga gore sa So among baton karon maadto meron sa Banawa, ug mo i-check na video editing contest na sila ngadto, ug mo i-check. Tara. So first stop para sa immersion, ang dating o may katultol sa agang show. Mga tapos. Excuse me, asang verbum day dire kaya? Verbum day. Sige, salamat. Kasi na kahit sa mga. Excuse me, asang verbum day dire? Verbum day. Salamat. Kadawatan ng ulay na kay Bao. Oh boy. So, update, maura gyapon. Ako na ibawaan nga verbum day kani. Kunya, hair check. Kumusta ang hair? Okay, wag gyapon makaabot. Upat na katawo mo na pangutan na cute punta. Busy lang siya. Dili ka pikas ako angle wa dira mo din. Angle. Dayon. Hoy sa Dream uy sa mga fans. Hi fans. Try na sa ning pangutan. Ay, tulo. Tinilak ko bata. Uy, dili kami misantan na. We're innocent. Okay guys, finally na nakatultol. Okay, updates. Finally, naabot nami sa Kalasangan. Dayon, malugpas. Well, ganiha. Ay, actually, nagplano may mga toog. Good shepherd banawa. Hala. Uy. Din siya gikan. Ito? Naligid ang bata ka na ba? Chismosa ka si Roslyn. Di, plano may mga to sa good shepherd banawa. And then, ang problema, kaya may katultol. Karon gato na gyud sa good shepherd banawa. Kana daw ko na siya, mo na ang good shepherd banawa. Nga Dan. Then scary ang Dan, 50 pesos lang naman ang plite. Then si Jury wala pagyapon, ni ID, malagpos pa si Laven. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, Smile. While waiting ni Jury, kay bao ba mo? Wow, trivia, kay bao ba mo nga hindi ko sure lang ha, pero sa ko naibawaan ang Cebu, ang Archdiocese of Cebu rami nagbugna og Local World Youth Day, ang local version sa World Youth Day. Pero aside sa Local World Youth Day, naman sa tayo Regional Youth Day, at least diri sa Visayas na Regional Youth Day ug National Youth Day. And then after napagit mo na tong Asian Youth Day, then ang inahan sa tanan ang World Youth Day, which is sa Panama this year. How I wish makaagto ko sa Panama. So far, okay ra jud kayo, lingaw kaayo. Wala kay mi nag-immersion pero nag-group sharing mi, gi-divide mi og upat. So mga activities like Bible sharing, video making mi, rosary making, nga kanang dako nga rosary ba. Voice camp dito, voice camp. Nga mo to, stress kayo, kapoy. Accommodation, muntot kaayo, lingaw kaayo sila ang mga fathers. And na humor, as na mga sisters, mga madre o fathers, dahil sila humor. Malingaw jud kanila. Diba na mission Oh guys. Okay guys, say hi to my vlog. Hello. So you were not last?
Yes. You saw our brothers and sisters? Yes, actually we roam around earlier when we arrived. Then we took some pictures and videos as well. Okay, so they're gonna show us one of their activities, which is the adoration. It's an adoration which is silent. We do adoration silently. We have 1 hour of adoration every day silently. Oh, really? Yeah. So this is the first time they were experiencing silent adoration, which is very moving for them even. Next stop is upat pa ka congregation ngadto sa Talampan. So hopefully ma-achieve nila to documentation. O niya mong immersion guys. Immersion sa mga outcast. Mao ni siya ang congregation sa Franciscan Sisters Pro Infante et Familia. So actually abot na mi diri mo na mong second congregation amo Congregation. sa mga outcast immersion. So sorry kay mi kikaon na mo na abtan na mga tagad na ay na lalaki uy aro. So dinner na guys. So i-pray mig appeal nga makakaon mi. Then hopefully na makaila na mo. Way uso tagad. Way uso tagad friend pa maniid ta kadali. Beauty, but too much black? No, too much beauty. O kato siya ang ato mga youth. Nag-delegate sila og dapo ka youth diri, so let's see. Okay, usas advantage kay gan ani nga part kay food. Diba? And by the way, today is Friday, so walay meat. Wala gid siya meat. Muna siya ang part sa immersion. Part sa immersion sa mga outcast. Pabusog. Part sa immersion sa outcast, pabusog. Formation guys, kay dili siya formation center tan for na siya o kanang retreat house. So we're now pero mga unsa ni ice cream. Guys, free ice cream so mga me. Before me mo uli actually humana mig visit sa Franciscan. So mga mig dessert. Then kay makuan sa tao maikog sa ta sa dessert ma-concern to bakit daghan pa kayo. Ya di kun dili may makuha kinsa na mali mahuro. Jimmah biyu. Pani kay gilak na ang main room kay. Sabi daw di na mo pagawa sister. So guys, pag nag-make isarado na kay curfew na daw. Take me away from home. Show me all the places I've never known. A world change. So basically guys, mo to siya ang second day sa local World Youth Day. And kami mga outcast man ni. So among gibuhat is nag-immersion mig amuha. We visited three congregations. Kita-kits na lang on the third day.